nimo gatatay-tatay ko nimo, may jud gi sirti ka. Engineer mo ka. Kaning akong kauban sir, bag-o pa ni siya pero mubuhak-hak ni sa sir. Kanang madala gud ka sir kana gani nga kalipay sir nga wa na gid gani ka kabutangan nga. Ana sir ba? Ya. Kana siya sir, grasya man po ng katawa niya sir. Okay, makadungog katang makatawa siya. Madala biya punta sir. Kana ganing katawa sir nga kabaw kita nga lalom gani nga kalipay sir nga wa gyud siya problema. Bata pa ko ma'am, lagi excerpt sa Reader's Digest kay naman favorite kada buwan nga kuan sa Reader's Digest. Ang akong yung the best nga basahon, laughter is the best medicine yun. At mo ginay akong basahon kay tuo jud ko ana. Oh. So ikaw sir, balitan wala ipasayro sir, magkatawa ka sara. Kanta ko ma'am. Kanta ko mahilig yung kanta. Kay wa may signal dire. Ako sir, ingon man ka laughter is the best medicine. Ako sir, magkatawa ko tuwang sa amin sir. Nauna ako stress kay ko karon, mo anak-anak di ko sa amin. Anak-anak ko sir. Wala nagbuang mamoy. Kung may mga kita di mo mama. Ay, ako pa po siguroon sir nga walay jay tao. Kabalo ba ka ma'am nganong gasa ng katawa ma'am? Kanang uban ma'am nga naay dagang problema. Bisag saon pa na nimo magkatawa, di gina sila magkatawa. Ang naa na sila lalom nga problema. Katawa man pero ikaw ma'am kay ikaw ma'am wa pa makakadawas imong facelift no. Wa pa makakadawas imong facelift no kay bag-o pa man ni siya sir. Una nga na kada ko yung katawa sa kanang oh, kay nga no, ang facelift ini niya sir, pura buyag puno man. Kami sir nga, nanas 10 years, ana, nya porlo na lang mo wala apili sir. Dili na gud ang among katawa sir, mura nag Sigritsin Barito mo. Kay, May sasabi ako ex-wife. oh, amo ba ma'am? Oh sir, kabaw ba ka ma'am nga kana Sigritsin Barito ma'am? Tungod sa kadagang ritoke, matod pa nila. Dili na siya kakatawa nga. mabung ka gani. Oh, kana mga rhino-rhinoplasty, mo vibrate man as imong lawas. Imong ini katawa. Gilok man kay na ma'am. Naatoy ni kaning musakay ta sir nya daot kay ang karsada sir. Nya ga rhinoplasty kuno rhinoplasty ba nag rhinoceros. Rhinoceros katong mong hayupan. Mananap na mama. Kuan ma'am, ini ko nung sakay tayo ni sir niya, lain ang karsada, mag-anak ko na sir. Nya, ini, ang kuya man na ma'am, kung kita minyo naman ta ma'am no. Nya, magkuan ta, mag-make love ba. Nya, matang-tang ko itong ino. Ay, si, doon kayo mo joke sir, natang-tang. Sobra ka, kuwan ba? Dahil mo ano, accident. Ako ginuo ko ni mo ma'am job. Kahilak ka ni mo. Dahil mo ano, aksidente. Digit mahin ang sobra pa Imbes, ito. naglipay-lipay. Tinuod bitaw na ma'am. Mo bitaw na si Gretchen Barito. Imbes, ang katawa anak mo, ho. Anak kay, di naman kay malihok ang iyang mga joke. Munang kita, katawa kita ma'am. Eh, wa man tayo mga... Away mga ritoke. May ritoke niya. Masoy kwarta. Ay, wala yung kwarta po, wala yung ritoke. Siya sir kay, wala pa man siya sweldo sir. Wala pa na siya kwarta. Okay, gitigom man niya kwarta sir. Gitigom niya sir. Ini December. Sky is the limit sir. Kay 1D millionaire ni sir. Ako sir kay porlo naman lang yung kuwang sir. Kay tana naman gilon. Wasa ko kwarta ni. Katawa naman tayo ini. Itaw tinuod na sir. Laughter is the best medicine. Pero mo naog na jud ni sir. Salamat ka. Ano tayo problema ma'am? Huwag yung magpapakatawa. Di ay mukatawa jud ka sir kung papuy-on imong Ginoo. Diri na ko sir. Mga sapa di ay. Happy ka malahos ma'am. Di ba saya di po ka serious pa ko ni sir. Ginuo ko ni mo ma'am job. Ubuhon ta nimo. Sir, ang duha sir, mo rin naabot. Ay, Nya mag-amping ka sir ha? thank you kay ma'am. Nya mag-amping. Kamu po, amping. Mag-amping ka sir ha? Salamat kay sir, dinalang kong naog oy. Diri na lang po ka naog. Ato kong Samok-samok lang makapadugay-dugay pagka karas break. Bitaw sir, mag-amping ka sir. Basta man ay ginagalitan Long live ko, sir. Long live sir. Piskay lang dyan. Amping. Pag-uban ang Ginoo nimo sir. Bye-bye. Salamat sa katawa.
Si Kuan day ko sir, Rakista JTV. Vlogger man ko sir. Rakista JTV. Amo na iyagi sige record sir ay mo nang akong pakataon ano Rakista JTV. Salamat sa imong kabuutan sir ha. Salamat sa Rakista JTV sir. sige sige ako i-search. Salamat. sir. Laban sab. Ikaw jud Ma'am Job. Ting katawa. Ikaw. mga pukli mo sa atong ipon nimo ginatawa. Ay, ni mo Ma'am Job, mabuang ko nimo. Naog na lang ko kay naikog ko. Kuya. Ibig sabihin patakom naog na lang ko naikog man ko aning manong oy. Pero tuwan na kay. Uy, imo man akong gitagaan og 20. Kuha man kanimo pa na. Ay, ba manday ko. Ako pa yung gidawat dayon kay 20 na gud ni. Bulti ba nga 30 mano? Ako try. Ayun, ayun. Naghatag kong kuya o bayad. Ingon mangug ka nga. Kuha nga ko 20. Kuha nga kag 20. Tagana tigag 20. Ano kuha nga? Ayoy. Ako man to, wala kay labot adto. 30 ra jud ang bayad niya para ta to na to. Dawan nimo. Para to na tong duha niya. Tagan kang kwarta, imo mong gibayra di bayad pud ako dawat from time ta kaayo na noo. Salamat kay Ma'am Jana. Muni kong amiga nga. Dapat ay Ay dili ni ate man apil ginako. lagi ko ani yang vlog lagi ari na ko agi dire. Hala dili na papilon sa vlog na ta 200,000 views guga. Ano kay ba? Salamat mama. Gaano lagi? Tagaan ti kag 100 niya na may $2.